Oh, Dalugdog, Bagong Bayan. Mga tawa baya mo dayon. Mali baya inyong answer, ha? Maria, pagdali diha ba kay malate na ta, nagunsa pa di ka? Oh, padulong na. Sige, dali-dali, uy. Grad na na inyong balay, Maria, kay maulakaw na ta. Ay, sige, padali-dali ba? Sayo pa man kaayo, di pa lagi ta malit. Yung kasabaan tangan. Muhapit sa tagpangwag bayabas ba kay balunon nato. Asa dapit, Maria, sigurado ka nga dili pa ta malit. Dili lagi, dito oh. Niya, bangkok na na bayabas. Mut lang, nanaw ganit ta. Tanawa ka dagis bayabas, clear. Ala, oh, bitaw no. Ah, clear, kadako. Lamia, ana, uy. Maria, manangid sa taba. Sana to pagpanangid nga wala may tao. Manangid na lang ta sa punuan ba? Pwede din na. May saba ron. Eh, Maria. Clear, guniti akong dako. Daghan na nga, pili ko. Oh, lagi. Dali. Saba mangyud. Pagdali, Maria, duha aha. Eh, saba ba kay madunggan ta sa tagiya. Unsa man mo diha ngano nawa mang bayabas? Kamong mga bata mo ha, imong pamalik diri. Tanawa, Maria, ikaw, mungod ba? Panon ta. Bagong Bayan, Maria. Wala pa, ma'am. Dalugdog, Claire. Absent, ma'am. Tuloy Lungsod, Kirara. Present, ma'am. Dudong Pawix Jr. Present, ma'am. Class, ang topic natin ngayon, ano ang ating pambansang hayop? Bansang hayop. Unsa kanito, Dudong Pawiks? Naambot mo doy. Si ma'am, kita may pangutan unoon. Nagsugod na di ay sila. Ikaw, mungod, Maria ba? Mangapit pa, mungod kag pumayabas. Sige, kinsa may nakabalo? Ma'am! Yes, Dudong Pawix. Ma'am, si Maria o si Claire nasa gawas. Bagong Bayan, Dalugdog. Good morning, ma'am. Morning, ma'am. Sige, lingkod amo. Dalugdog, Bagong Bayan, unsa man ang atong pambansang hayop? Unggoy, ma'am. Mali. Ikaw, Dalugdog. Monkey, ma'am. Monkey. Gi-English raman nimo ang answer ni Bagong Bayan? Ay. Monkey lang English sa unggoy, ma'am. Ma'am! Dinosaur! Kay mao na'y pinakaisog, ma'am. Naunsa man ka, Tuloy Lungsod, dinosaur ka karon. Oh, Dalugdog, Bagong Bayan. Mga tawa baya mo dayon. Mali baya inyong answer, ha? Eh, kasabaan ni ma'am. Ako, ma'am, be. Baka. Mali, Dudong Pawik. Sige, unsa pa? Kining hayop pa, dako kayo nag-ikatabang sa atong panginabuhi. Ma'am, ako, ma'am. Kabayo, ma'am. Kay dako kay nag-ikatabang sa tuwa, ma'am. Labi nag-ibaligya nimo, ma'am. Dako kay naghalin, ma'am. Mali, Bagong Bayan, ibaligya ka karon. Makatabang bitaw ang kabayo, ma'am. Kung ibaligya nimo, ma'am, nya dako ang halin, ma'am. Makapalit kag bugas. Tinuod makatabang kun ibaligya, Bagong Bayan. Ang atong gisgutan kung unsa ang atong pambansang hayop. Hayop man gyapon no. Ma'am, ako, ma'am. Kanding, ma'am. Mali, Tuloy Lungsod. Ma'am, iro, ma'am. Kay kung walay tao sa balay, mo'y makabantay. Mali, Dalugdog. Makatabang ni siya sa atong pagpanginabuhi, Dalugdog. Makatabang. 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 Dili ka karabaw mo. Ma'am, ako, ma'am. Sige, Bagong Bayan, tindog. Karabaw, ma'am. Very good, palakpakan na to si Bagong Bayan. Perti ra ning bayhanan ni gibantayan ra man unsa akong iyaw-yaw. Yes, tama ko. Galingan ni mo, Maria, uy. Alangan.